May, mami ko, Mami G, Dragon. Naabot na yun na to ang dugay ng ginaplano, ginamko, gidamgo. Ugihuwat ng adlaw ang ato ang kasal sa simbahan. Kabalot akon sa kalisod ang ato ang nagian. Kaya pagsulay o mga panahon nga murag kapoy na kayo, pero tungod sa grasya panalangin sa paggiya sa Ginoo, nalagpusan ba ginato ang tanan. Karong adlaw usa na kada kong pamatuod na tanan nga dunay purpose ug usang panahon nga giandan sa Ginoo para sa ato. Nakaabot na nato ang atong mga plano sa kinabuhi ug padayon ta nga magtinabangay aron sa pagpalambo pa ang atong pamilya o kaugma. Sa dihang moagi na ka sa ayon ko, hindumi nga ikaw pinakamaayong panalangin nga gihatag sa Ginoo sa ako. Ikaw o ang atong dili man ko perpekto na tawo pero usa ka butang ang akong masaad. Ikaw ra gyud ang akong higugmaon, ampingan, panggaon o pilion matag adlaw sa tibuok nga pagkinabuhi. Salamat kaayo sa imong pagsalig, suporta ug walay kapuyong paghigugma sa ako. Tanang sakripisyo o paninabot nato nagbunga ra gyud sa katapos. Ug karon magtinawag kita sa pag-atubang pagbarog sa tanang hagi nga buong isip usaha ka. Kita kids, my life, it's your wife, love you so much, Mami, me, Jerlyn, Di, Miki ko, dada, may hapon. Sa una, wala gid ako damha nga ang simpleng tao nga akong makita ra. Usahay, maudi ay ang gift ni Lord para sa ako ug mahimong forever nako. Sa sugod, wala gid ta kabalo kung sa kalayo ang atong maabtan. Nagkaila lang ta sa pinakasimple nga paagi, mga lantaw, mga small conversations ug ordinaryong adlaw nga wala nato nahibaluan nga mahimong special gay po. Hangtod nga hinay-hinay nahimo kang party sa akong adlaw-adlaw nga kalipay ug akong safest place. Salamat kay sa tanang pagsulay nga niabot sa ato, wala gyud ta nagpadaog. Instead, mas lig-on pa hinuon ta karon kaysa sa una. Ug sa tanang blessings nga gihatag ni Lord, ang pinaka-beautiful gyud kay ang pamilya nga atong natupod together. Labi na ang atong anak nga mo'y bunga sa atong gugma. Daddy ko, maunag gyud ni. After all these years nga nagkauban ta, all the waiting, sacrifices, laughter, tears, and prayers, anin-ana gyud ta. This is it. Officially choosing each other forever. I love you always and forever. Daddy ko, di ko.